Hello, kumusta mga kaigsunan, mga kigulaan? Kinasa si Brother Apa sa lanog sa Gugma sa Diyos YouTube channel. Adlaw karon nga Sabado or Sabat day, Pizza City sa Oktubre tuig 2023. So mga kaigsunan, niya kita karon sa samtangan sa panimalay tungod kay misadlaw nga ipapahulay. Doon na tayo gibati sa panlawas nga di malikayan tungod lagi ni mga buluhaton usahay nga atong ginabuhat. So ni kita sa panimalay karon while pahulay ako din nga nagitusara, naghimo sa bako nining o sa ka video makaigsuunan while sama sa gihapon padayon sa pagbuhat sa bulhaton tungod kay makaya pamangyod nga iyaw-yaw makaigsuunan. So padayon na nato din pagpalanog sa gugma sa Ginoo. So kumusta? Happy Sabat, Sir Roy Rosiro diha sa USA. Happy Sabat sa inyong lahat at sana po kayo po ngayon ay masaya dahil ngayon ay araw ng Sabat at tayo po ay magsamba ng ating Panginoong Diyos. Dahil tayo po ay binigyan ng isang pattern na si Jesus Christ. While ugali talaga niya, nandoon siya sa synagogue bawat Sabat. Tayo ngayon ay dito lang muna sa pamamahay at samantalang nag-relax tayo dito ay gumagawa naman tayo ng patuloy na video upang magpatuloy natin ang ating ministry sa lanog sa gugma sa Dios. Shout out sa mga kaigsunan, sa tanan nga mga kaigalaan, mga supporter hangtod karon mga kaigsunan, walay mga kisaw sa invitation. So pabilin usap kita nga magpuyo lang usa magkaigsunan din sa atong kaugalingong dapit tungod kay wala pa may higog mag-invite nato magkaigsunan kung moadto kita, no? So ini nga mga video aton sa isgutan ang usa ka importante kayo nga mga butang. Atong isgutan kining ang kahibulongang pagka-Dios ni Kristo, no? So apan sa dili pa mag-ampo una kita magkaigsunan alang sa pagpangamuyo sa atong Ginoo sa langit ng kaalam. Dalig na Dios na ikaw sa kalangitan, hiningatak na sa adlaw ng Sabado, adlaw ng igpapahulay. Nalipay ako og dako bisan pa man, hiningatak na magahimo gihapon ako sa pagsimba diha kani makauban sa pagkaigsunan karon nagasimba sa tibok naong sa yuta ingon imong mga katawhan. Salamat sa pagpahulang mo langit ng kaalam. Magaisgot sab kami sa bililhong mga butang alang sa dugang kalambuan sa among pagtuo ug pagdawat sa lanog sa imong gugma nga mao si Ginoong Kristo. Salamat sa pagdalo sa paghapo, dawatak mi sa imong kapayasan sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong hisgutan karon may igsuon kining pagkakahibulongan sa atong Ginoong Kristo ang atong manluluwas. Sumala sa Mateo 1:21, nganlan mo siya Jesus kay siya magaluwas sa iyang katawan. Naunsang pagkaunsa nga nahimo man siyang Dios nga ang tao dili man Dios. Numduman na ito may igsuon nga si Kristo dili tao nga nagpaka-Dios kung dili Dios nga nagpakatao. Atong subayon. Inito si Isaias 9 versikulo 6. Kini kumon may igsuon alang lamang ni adtong wala pa kay masayod o katupong maoposisyon sa pagka-Dios sa atong Ginoong Hesukristo. Iyon din kay alang kanato ang usa ka bata na tao. Alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag og ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga og ang iyang ngalan pagatawgong kahibulongan. Sa maning pagkakahibulongan, pagkamilagroso sa atong Dios. Igatungtong sa iyang abaga. Ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. Nganlan siya og kahibulongan magtatambag Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipis pakigdait. Doon ay mangutana nga si Kristo, matod pa sa 30, ako ang amahan usara sa ato pa anak siya. So dili siya amahan. Isuon dito sa 30, dili siya amahan. Pero dinhi, gitagna ng daan ni Isaias. O di po ni mahimong masayop si Isaias magkisunan. Mingon pa siya, tawgon siya nga amahan. Pwede po di siya tawgog amahan. Unya, ang usa, anak siya, unya, amahan po siya. Unsay tubag kahibulongan. Maning kahibulongan karon. Atong tukion kung natinuod ba ning ingon nga adto sa iyang abaga itungtong ang kagamhanan. Matod pa din
Sa Mateo 28 bersikulo 18 mao ni ang atong mabasa diri mga igsoon. Yang padini og si Jesus miduol og miingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Mao ni kay bulungan mga igsoon. Gisulti sa Biblia, o pamataw pero mataw ang Dios magpakatao, dili kay ang tao magpakadios. Mo ning gitungtong sa iyang abaga ang kagamhanan. Mo nang dinhi niya wala na ilain ang kaluwasan sa buhat 4:11 ug 12, wala na kaluwasan nga mabatnan sa tao gawas lamang sa ngalan ni Hesus. Mo ning ngalan ni Hesus Mateo 1:21 gihisgutan nga tawagon mo siya og Hesus kay siya magaluwas iyang katawhan. Ang nagsulti nini dili ordinaryo kundi ang Espiritu Santo misulti. Kanang imong gisabak Maria gisultihan si Jose nga kana siya dili na basta-basta kay siya lalang sa Espiritu Santo. So meaning to say dili siya ordinaryo nga tao kundi Dios nga nagpakatao. So sa Roma 9:5 na ilahang mga patriarka og natawo si Kristo nga mao ang Dios. Naunsang pagkaunsaa ngayon pa niya sa Oseas 11:9 kay ako Dios og dili tao. Tinuod na maigsoon ang Dios kung dili magpakatao di gyud mahimong tao pero og himuon yang magpakatao pwede gyud. Nga naman Lucas 1:37 kay diya sa Dios wala imposible. Mahimo niya mga igsoon nga naman kay ang Dios gamhanan siya. So mo nga ang atong kahibulungang Dios nagpakatao unya kining amahan og kining anak maura ba ni siya. So igsoon diya sa pagka Dios maura gyud ni siya. Maura ni siya pero diha sa ilang kung baga sa departamento pa kung nabalay ang amahan lahi gyud siya kay sa anak kay matod pa ni Kristo ang amahan labaw kay kanako. Muna nga do na sila gitawag og persona. Nganong gitawag og persona tungod kay nagpakatao man. Unang Timoteo 3 bersikulo 16 dili malalis nga dako gayud ang tinago sa atong tinuohan ang Dios nadayag diha sa lawas. So mo ning dunay persona mga igsuon. Ano ning si Ginoong Hesus usa ning naga angkon gyud nga siya Dios usab. Do na may pangapangutana sa atong mga kahigalaan ingon pa nila. Do na bagay mabasa sa Biblia nga si Kristo miangkon nga siya Dios. Igsuon mahimo ni unta nga hipusan tungod kay alang ni sa mga lantugi, mga debate. Pero igsuon alang sa kasayuran sa tanan tungod sa lanog sa gugma sa Dios, ang mga tao dito sa Israel, mga Hudiyo, misaksi gyud nga si Kristo mismo miingon nga siya Dios. Atong basahon Juan 10 bersikulo 33 ingon dinhi gitubag siya sa mga Hudiyo, dili ni kay usar ka buok kay mga Hudiyo man. Gitubag siya sa mga Hudiyo, dili kami mubato kanimo tungod sa maayo nga buhat, kundi tungod sa imong gisulti batok sa Dios. Nga naman, kay ikaw tao man lang. So dunay mga naguna-huna nga si Kristo tao lang gyud. So gani do na poy mga pundok karon mga igsunan nga gawas kalibutan. Ingon ang unang Juan 1 bersikulo 7, magbantay ta kay nanungha na karon ang mga malimbongong magtutudlo or mga propeta, mga tao nga wala magatuo nga si Kristo nagpakatao. Ang ilang paguna-una nga si Kristo tao lang, tao gyud. Mo ning mga tawhana ingon pa dinhi kay ikaw tao man lang apan nagaingon ka nga ikaw Dios. Ang mga Hudiyo igsoon daghan saksi nga si Kristo nagsulti gyud nga siya Dios. Siya mismo mao ni gipangita sa mga katbang igsoon do na bay mabasa nga si Kristo miingon nga siya Dios. Ni amang igsoon di ay mga saksi. Ang mga Hudiyo miingon kay ikaw tao man lang apan nagaingon ka nga ikaw Dios. Sa ato pa nag-ingon gyud si Kristo nga siya Dios mga kaigsuonan. Dirita sa sinulat ni Apostol Pablo sa Colosas 2 bersikulo 9 nag-ingon din mga igsuon. Atong tan-awon kining giingon dinhi. Tungod ba kay tao man si Kristo dili siya Dios? Atong tan-awon. Dili mahimong rason nga tungod kay siya na tao nga dili na siya Dios mga igsuon. Ingon dinhi. Ang tinuod mo ni sa intro pa lang niya mga igsuon sa 2:9 ang tinuod si Kristo nahimong tao. O dili gyud mulali si Pablo nga si Kristo nahimong tao. Apan bisan pa niini anaa gihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. Ayun. Natawag yun siya pero naa gihapon niya ang pagka-Dios mga igsuon. Ano nga,
Matod pa sa sinulat gyapon ni Apostol Pablo sa Hebrehanon 10:5 nga dunay lawas nga giandam alang kaniya. So mao ni mga igsunan, 10 bersikulo 5. Mao kana nga sa pag-anhi ni Kristo dinhi sa kalibutan miingon siya sa Dios. Moingon po sila dili siya Dios kay nganong miingon man siya sa Dios. Manayson, wala mo magustuhi ang mga mananap nga ginahalad kanimo. Hinuon gihatagan mo ako og lawas aron akong ihalad. So nagpakatao siya kay kung dili siya magpakatao maigsuon, dili siya mahalad ug walay lanog sa gugma sa Dios nga mahitabo maigsuon nga dunay Kristo nga nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa krus. Mao ni mga igsuon nga ang atong Dios kay bulungan. Nganong nagbuhat sa ining kabulungan tungod og alang nimo, alang nako, alang sa atong kaluwasan. Kay kung walay Kristo nga nagpakamatay, walay lanog sa gugma sa Dios, dili mahitabo nga mabatnan nato ang kaluwasan. Nga naman, sa Mateo 1:21, nganlan mo siya Hesus kay siya magaluwas sa iyang katawhan. So kadto lang pong mutuo niya. Maura po'y maluwas, pero ang dili pud mutuo, wala po'y labot ini. Kay moingon ka nga si Kristo, tao lang, do na may nagbarog ni ini, nga tao lang gyud. Si Kristo manggod igsoon dual. Mianhi siya sa kalibutan, gikan sa langit, unya nahimo siyang Dios pero nisulod siya diya sa lawas aron lang nga siya mahalad. Kay kung nagpabilin ang iyang pagka-Dios igsuon, ang 24:39 Lucas nag-ingon ang espiritu walay bukog ug walay unod. Busa ni anhi gid siya sa unang Juan 1:1 ang mga apostoles nagsaksi ingon pa nila amo siyang nadungog, pirmiro nadunggan lang. Pero amo siyang nahikap, nahikapan gyud. O dili day rason iyon nga og naay bukog na unod, dili na Dios. Ano man, kay si Kristo na nadunggan unya nahikapan gyud mga kaigsunan sa mga apostoles unang Juan 1:1 kung imong tan-awon. Nya siya mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Kay sa Juan 1:1 sa sinugdan mao ang pulong ug ang Dios mao ang pulong. Unya natawo, pagkatawo na sa bersikulo 14, niipon kanato ang Dios diha sa unod. So nagpakatao mo nang nahimong persona mga igsuon. Mo nang unang Timoteo 3:16, dili malalis nga dako ang tinago sa atong tinuuhan. Ang Dios nadayag diha sa lawas. Ang uban dili makadawat niini, nga man ingon ni Pablo dako ang tinaguan sa atong pagtuo. Natago ni sa uban. Dili nila madawat nga naman ang ilang gusto nga si Kristo tao ra gyud na di malas mga igsuon kay si Kristo manluluwas. Unya karon motuo ta nga si Kristo manluluwas unya dili Dios. Mao nay problema. Nga naman kay kung dili ka motuo ni Kristo nga siya Dios unya naglaom ka nga ikaw iyang luwason, di makaluwas ang tao. Isaias 2:22, biya ang tao kansang gininhawa na ara siyang ilong. Nakaron kung moingon ka nga imong gisaligan si Kristo nya dili Dios, Jeremias 17:5, ang tao nga nagsalig og tao tinunglo. Mao ni mga igsuon nga dapat kung nagsalig ta kang Kristo, dili lang ingon nga nituo ta nga siya tao, kundi nituo ta nga siya Dios. Kay dual siya makaigsunan. Nakatapusan, akong basahon ang Roma 9:5, nag-ingon din siya mag-igsuon. Roma 9:5. Naingon pa din Nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao, na tao si Kristo nga mao ang Dios nga ana sa ibabaw sa tanan, dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. May igsoon dili malalis nga si Kristo Dios nga nagpakatao, dili kay tao nga nagpaka-Dios. Mo na kung ingon nga dili na ta kinahanglan magdebate, manabla lang kung dunay mga tao nga nagtuo nga si Kristo tao ra gyud dili Dios. Kining Roma 9:5, na tao si Kristo mao ang Dios. Mangita lang tag bersikulo, na tao si Kristo nga mao ang tao. Anara, simple lang kayo, ngaman di man ta gustong debate igsuon. Ano man kay ang pagpakigdebate nagpasabot lang nga ikaw nakigbisog nga gusto kang mahimo kang bright or ilado. Dili na kinahanglan mga igsuon tungod kay ang atong giapas mao man ang kamatuoran. Kay kamatuoran Juan 8:32 mohatag nato og kagawasan. Di malalis nga ang Seventh-day Adventist nagtuo nga si Kristo tao. Pandili lang taman ra diha kung dili nagtuo nga si Kristo mao ang Dios nga nagpakatao. So therefore kay nagpakatao gituuhan nga tao. Mo nang ingon ni Pablo, ang tinuod si Kristo na tao. Apan sa iyang pagkatao nagpabilin ang iyang pagka-Dios.
nga naman kay Dios di siya nga nagpakatao og dili tao nga nagpaka-Dios. Kini si Brother sa apa magaingon lanog sa gugma sa Dios, magaingon ang gugma sa Dios magbugkos kanato makaigsunan. Bye-bye og God bless, happy Sabbath.